Ingon siya diyan sa John 12:24. I tell you the truth, unless a kernel of wheat is planted in the soil and dies, it remains alone. But its death will produce many new kernels. A plentiful harvest of new lives. A plentiful harvest of new lives. Sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas sa trigo, magpabilin nga usara gayud ka lugas, gawas kon kini ipugas sa yuta og mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kini daghan. Amen. Kung kini mamatay, mamunga kini og daghan. So doon ay nahitabo diri nga planting and then dying. Amen. Doon ay planting and then dying. Planting, dying. Doon ay gitanom nga liso sa trigo, no? Sultihan ko kamo ang usa gayud, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usara gayud ka lugas, gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kon kini mamatay, mamunga kini og daghan. Amen. Dito kayo, no? Planting, dying, and then plentiful harvest. Amen? No? So planting. Planting. Meaning pagpugas. Pagpugas. Pagpugas og sakripisyo. Pagpugas og pag-agwanta. Pagpugas. Amen? No? Pagpugas og ang imong pagpugas sa imong time. Pagpugas sa imong oras. That is planting. Amen? No? Pagpugas sa imong panahon. Pagpugas, you plant the seed. Mao na imong gipugas. Pagpugas o pagkamangihatagon, pagpugas o pagkamapinasayloon, pagpugas. Noon sa kada pagpugas o pagkamapaubsanon, pagpugas o pagkamapagpasensya, pagpugas o maabi-abihon. You are planting a seed. Amen. No? Dili lalim ang magtanom og sakripisyo. Amen. When we plant the seed of sacrifice, dili siya dali. No? You planting the seed of giving. No? You give, once you give, no, when you give, no, you are planting is all. Amen? And there is also dying. Amen? No? When we plant the seed of giving, selfishness died. Ang pagka-spendus, pagka-gahi, pagka-greediness, pagka-selfishness will die. Amen? No? Ganuman, dahil mo man kang manghihatagon, itanom ka o pagka-manghihatagon, ang pagka-greediness niya sa sword, ang pagka-dili manghihatagon nga spirito mamatay. Amen? Because you plant the seed of giving. Amen? No? Every time we plant the seed, we plant the seed of, halimbawa, you plant the seed of pagkamapinasayloon. Saylo ka, dinitungod kay, para lang makapasaylo ka, di pasaylo ka, tungod ni Ginoong Jesus. Amen? Why did you forgive me? Because of Jesus Christ. Ganong ipasaylo ta ka, dili tungod sa ako lang, kung dili ipasaylo ta ka, tungod ni Ginoong Jesus. Amen? Ganong nihatag ka, nang hatag ko, dili tungod kay buutan ka, nihatag ko tungod ni Ginoong Jesus. Amen? No? Nang hatag ko, gihatagan ta ka, tungod ni Ginoong Jesus. Tungod ni Ginoong Jesus. So yun, once you sow the seed, sa dihang nitanong ka, nitanong ka o pagka manghihatagon, nitanong ka o pagka mapinasayloon, something died, doon na po'y namatay diha nimo ang ang kapungod sa kasing-kasing, ang spirito sa kanang spirito of sorrowful, it will die when we will forgive. Amen. Ang kanang guot nga kasing-kasing, naghuot imong dughan, when we will forgive, sa dihang mo pasaylo ka, kanang paghuot sa kasing-kasing, ang pagkawalay maayong panghuna-huna, walay kalinaw, it will die. Amen. No? Mamatay na siya. Once you will sow a seed of forgiveness. Sa dihang mo pasaylo ka, no, sa dihang grabe ang ginimo niya nimo, grabe ang iyang
grabe ang iyang pagdaot diha nimo or grabe ang iyang gihimo diha nimo nga mga kapasawayan or mga pagpasakit diha nimo, grabe iyang gihimo, no? But although grabe ang iyang pagpasakit diha sa imong kasing-kasing igsoon, when you sow a seed of forgiveness, silihang mo release ka, mutanong ka, o pagka mapinasayloon, imo siyang pasayloon igsoon, you sow the seed of forgiveness, ang something inside of you ang mamatay. Kung doon ay mamatay diha sa sudi mo, ang kanang spiritus pagka bukat, ang spirit of heaviness, it will die. Amen. No? Spirit of heaviness, ang kabukaton sa imong kasing-kasing mamatay na when we sow a seed of forgiveness. No? A spirit of restlessness, spirit of pagkawalay, maayong panguna-una or walay maayong dagan sa pagbati, no? Mamatay na, it will die when we sow a seed of forgiveness. Amen. The moment nga mupasaylo ka, the moment nga mupasaylo ka nga niya, Lord, I will forgive him. Ako na siyang gipasaylo, Lord, sa tanan nga iyang gihimo diri nako, sa tanan nga iyang pagdaot or sa tanan nga iyang kapasawayan nga gihimo o sa tanan nga iyang pagpasakit nga iyang gihimo diri nako, ako na siyang gipasaylo, Lord. I forgive him. Ako siyang gipasaylo. I forgive her. Ako siyang gipasaylo. The moment we sow that seed of forgiveness, no, doon na po'y namatay niya nga spirito. No, something died. Once we sow, something died. Amen. No? Naapon mamatay. Mamatay ang spirit of heaviness. Mamatay ang spirit of restlessness. Spirit of unforgiveness, a spirit of kanang do not have a sound mind, kanang walay tarong mga panghuna-huna. Spirit of unsa pa na diya? Spirit of bitterness, no? Mamatay. Spirit of depression or spirit of pain, spirit of hurt, it will die, no? When we sow a seed of forgiveness. Amen. No? Sa dihang mutanong ta o liso sa pagka mapinasayloon or mapinasayloon kita, no, ang spirit of bitterness diya sa food, kung mamatay siya, it will die. Amen? It will die. Spirit of, no, sa diyang manghatag ka, ang pagkadalok ng spirito, mamatay. Amen. Amen. Sa diyang manghatag ka, when we sow a seed of giving, sa diyang mutanong ka sa pagkamangyatagon, mutanong ka sa pagkamangyatagon, ang spirito sa pagka-hakog niya, mamatay na, mo na nga ang multiply sa ibuha, multiply niya sa ibuha ang pagkamangyatagon na. Dili na ka mahimutang kung dili ka makapanghatag. Amen. Dili na ka mahimutang kung dili ka makapanghatag. Amen. Kay naa na sa ibuha, ni-multiply na ang spirit of generosity. Ni-multiply na ang spirit of kindness, spirit of being a giver. Ni-multiply na diha sa imuha. Amen. Because once we sow, it will multiply. Once we will plant, it will multiply. Once mutanong ta, it will multiply. Amen. Sa dihang mutanong ta, igsuon, multiply yun na siya. That is the most powerful operation. Multiplication. Maunay most powerful operation ang multiplication. Amen. That is the most powerful operation ang multiplication. Amen. Because it will increase more and more. Multiplication. Pas siyang mudaghan. Amen. Multiplication muhatag kining paspas nga product dako, muhatag kining dako nga product. Amen. No. So that's it. No, when we sow, it will multiply. Sa dihang mo tanong ta, it will multiply. Unsay giingon niya diini kanina? It will give a plentiful harvest. It will give a plentiful harvest. Amen. When we sow a seed, it will give a plentiful harvest. Sa dihang mo tanong ta, muhatag kini, multiply kini. When we see plentiful, multiply kini. Amen. No? Sa dihang itanong ka, usa ka liso nga kanang mais, no? Pagtanong nimo sa usa ka liso nga mais, ni tubo siya,
unya nibunga siya, unya nihatag siya og sa usa ka liso nga imong gitanong, nihatag kini og duha ba ka kapunuan. Kuya no? Usahay, o sige isa ka punuan nihatag niya, pero muhatag din siya og sanga nga mo create og daghang bunga sa mais. Amen. No? Nga maximum or pila ka mais na sa isa ka punuan, tulo ka puso. Tulo ka puso nga mais. Amen. Pero sa usa ka puso nga mais, pila ka lugas nga mais ang muhatag ihatag nini daghan. Amen. That is why kung imong tanawon, ang usa ka seed i-multiply niya into kadaghan. Amen. No, nahimo siyang daghan igsoon. Nahimo siyang daghan. So that's it igsoon. Diha sa Ginoo, when we are willing to pay the price, so you will have the price. You will go deeper diha sa Ginoo. This is applicable to all aspects of our life. Applicable ni siya sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. So, amen? Be willing to pay the price. Be willing to pay the price. Amen? No? Be willing to pay the price. Kung gusto pa kang mutubo pa kayo diha sa Ginoo, ari ka mukuha sa espirituhanon nga bahin. Kung gusto pa kang mutubo pa diha sa Ginoo, gusto pa kang maisama ngayon ni Ginoong Hesus, gusto ka pang makapahimaya pa gayon ni Lord, learn more about Him. Ibawi pa gayon diha sige kinsa si Ginoong Hesus. Amen? No? So kung gusto pa ka nga mahimong mature nga Kristohanon, mahimong pagid kang magamit pa gayon diha sa gingharian sa Dios. No, magamit pa gayon diha sa gingharian sa Dios. Kinahanglan mahimong kang mo-sakripisyo igsoon. You need to be willing to pay the price. Amen. So what is that? Price nga akong pagabayaran for me to grow diha sa Ginoo. What is that price? How much is that price? How much is that price nga akong pagabayaran? Aron mahimo pagayod kong panalangin, mahimo pagayod kong sama ni Ginoong Hesus. No, unsa man na siya, no? You are willing, what should be, how much, or what is that price, and how much is that price? So what is that? So mao na siya igsoon, gusto pa kang mutubo diya sa Ginoo, kinahanglan imo pagayong ibawan, no, ang iyang kinsa siya, ang kulong sa Ginoo, imong atimanon. Then you have to pray, no, you have to sing songs for the Lord. You have to sing songs for the Lord. Amen. No, you have to sing songs for the Lord. You have to kanang mga awit sa Ginoo, imong pag-awitan na igsoon. Amen. That's the way to grow diha sa Ginoo. That's the way to grow. Kay ang mga awit nga tumi pang-awit igsoon, mga pulong na sa Ginoo gitagaan og tuno. Amen? No? Mga pulong na sa Ginoo nga gihatagan og tuno kanang atong mga gipang-awit. So dako kini kahimuan sa atong kinabuhi. It will fire up us. Mahimo kang magkalayo. Amen. No, mahimo kang magkalayo the moment you feel something not good inside of you. Sing songs of the Lord. Do na kay gibati nga di mao-audio sa imong do na kay gibati diha or lain ang imong mga panghuna-huna, lain ang imong mga gipamati diha. And sing songs for the Lord. Amen. Awit og mga awit para sa Ginoo. Awit og mga awit diha sa Ginoo igsoon because it will make you fiery. No, it will make you mahimo kang fiery, mahimo kang magkalayo diha sa Ginoo igsoon. Amen. Mahimo kang magkalayo diha sa Ginoo. So, duha ka ina ang atong gisgutan. Planting, no, planting, and then when you plant, something will dying. Amen. No? So when we plant a seed, the seed will also die first. Una kini mahimong mutubo o multiply. Amen. Sing ana igsoon sa atong kinabuhi, we need to have that multiplication because we are called to multiply. Amen. We are called to multiply. We are called to multiply. We are called to multiply in all aspects of our life. Amen. We are called to multiply spiritually. We are called to multiply socially. We are called to multiply even financially. Amen. No? We are called to multiply.
Because God is a God of multiplication. Amen. Our God is a God of multiplications. He wants us all to multiply. Amen. Mo na'y gusto sa Dios nga mahimo tang mo multiply. Mahimo kang mo multiply. Amen. Mahimo kang mo create of more fruits, mohatag of more fruit, mo bear of more fruits. Amen. Mahimong magmabungahon pagayot. In Genesis 1:20-22, Genesis 1:20-22, ingon siya diyan, and God said, let the waters bring forth abundantly the moving creature that hath life, and fowl means the birds that may fly, fly above the earth in the open firmament of heaven. And God created great wheels, and every living creature that moveth, which the waters brought forth abundantly, after their kind, and every winged fowl after this kind. And God saw it that it was good. And God blessed them, saying, be fruitful, and multiply, and fill the waters in the seas, and let the fowl multiply in the earth. O gipanalaginan sila sa Dios nga nagaingon, sumanay o dumaghan kamo, o puno ninyo ang mga tubig sa mga dagat, o pagdaghan, o padaghanon ang mga langgam sa yuta. So unsa iyang gusto igsoon? Multiply. God blessed them, saying, be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply. Mo na'y gusto sa Ginoo sa matag usa kinabuhi kanato. Mahimo kitang magmabungahon. Amen. To become fruitful. To become fruitful. So to bear more fruits. Mahimong magmabungahon. We will only be multiplied when we will sow. No, mahimo kitang ma-multiply when we will sow a seed. Amen. Mahimo kitang magmabungahon or mahimo kitang ma-multiply, modaghan, usanay when we sow a seed. Amen. When we sow a seed, no, when we sow a seed, sa dihang mutanom kita og liso, diha lang ang panahon, mahimo kitang musanay. Amen? Mahimo kitang mo-multiply itson. So instead of letting, because there are seeds, no, there are also dunay mga punuan nga dili maayong bunga ang gihatag. Amen. No? Dunay mga punuan nga dili maayong bunga ang ihatag or ginahatag. Unsa man igsoon, dunay punuan nga bawal kauno ng bunga kay makahilo. Amen? No? O dili maayong bunga ang iyang gihatag. Or perting paita kaayo ang iyang bunga. No? Or perting asloma kaayo. Amen? No? So diha po sa spiritualon nga bahin, no, let us choose to sow a seed that bear good fruit. Amen. Let us choose to sow a seed that will bear good fruit. Atong pilion katong atong itanong nga muhatag og bunga nga maayo. Amen. Atong pilion og tanong katong liso nga muhatag og maayong bunga. Amen. Because if we sow a seed of greediness, kung ang atong itanong seed of greediness, kanang pagkadili manghihatagon, remember what you sow will multiply. What we sow is O-W. What we sow will multiply. Unsay atong itanong, multiply kini. Amen. No? That is why let us be careful of what we sow. Bantay ta sa unsay atong itanong. Amen. Atong kayong pilion ang unsay atong itanong mison. So, a seed of sacrifice, sow a seed of giving, sow a seed of generosity, no, sow a seed of kindness, sow a seed of goodness. Amen. No? Let us be careful of what we sow. Example, kung we sow a seed of
siya, unsay imong itanom mo multiply ni siya. Makita ni sa imong anak mao po iyang buhaton. Di ba? Mo multiply gyud. Makita sa imong isa ka anak mao po iyang buhaton. Mo multiply gyud siya. Amen. No? So kay ikaw na imong palaaway, na imong kang dili wala man ka pinasaylohan, na imong kang miso a seed of hatred, na imong kang nangaway. O to, nakita ni sa imong mga anak, mao po ni buhaton niya sa unahan sa iyang pagpanglihok. It will multiply. Amen. Maabitan nang usay mag-English ka nga. Ay, mura gina siya iyang mama o. Amen. Mura gina siya iyang papa o. Amen. Ha? Oh, something in you nga multiply. Amen. So ang atong itanong, kadtong multiply o muhatag og maayong bunga. Amen. Let us choose kay ang atong ibilin sa atong mga anak, that is our legacy to them, ang unsay atong itanom. Our legacy to our children. Meaning maunay atong mapamana, maunay mabilin, maunay ilang makita, no, ang atong itanom. Amen. So when we sow a seed of goodness, nitanom ka og seed sa pagkamaayo, pagkamuutan, pagkamanggihatabon, pagka mapagpasensya, makita na sa atong mga anak, maunay ilaha usab buhaton, multiply ni siya. So kung upat ang imong anak, times 4 na. Amen. No? Makita niya sa atong mga anak, mauna nga ilan ning mahimong i-apply sa ilang kinabuhi. Because they are like sponge. They are like kanang, what is sponge? Kanang ganing pang sabon sa plato? Unsa na siya sa Bisaya? Kutsun man ang pikas, no? Oh, sponge tawag na. Kung sa Kingkoy pa, SpongeBob. Sponge. So they are like a sponge na i-absorb nila. Kabantay mo anong panghugas na itong plato, makakuan, mabutang na gani na nimo sa tubig, iyang i-absorb tanan. Una nga ang panghinis sa plato, ang pang-trapo sa plato, perting bugata, kay puno kayo og tubig. That is our children. They are like a sponge. Unsay ilang makita, ilang ang i-absorb. Ilan ang i-absorb. Amen. Because they are still growing. Ilan ang i-absorb. Nakita nila, ilan naon di ay. Ilan ang i-absorb. Amen. Doon na bitaw sa ka-story. Ang papa nagkagis og bagol. No? Kagisa niya ang bagol. Kagisa niya ang bagol. O niya ang lata po iyang gilinisan, gipipi. Lata sa tinapa. O salmon. No? Lata sa salmon nga tinapa. O sana. Iyang gihinisan niya ang bagol. O niya, hamis na kayo, ang bata nagtanaw. Gihinisan po niya ang salmonan, iyang gipipian, giayo niya pag-ayo, hinluan na hinlo na. So pwede nang maimnan ang lata o pwede nang makaunan ang bagol. Nangutana dayon ang bata. Unsaon day na imong bagol og lata pa? Pakaunan ako ni sa imong lolo. Ang kining bagol, unya ang kining lata, mao'y iyahang ibnanan. Amen! Kaya nga naman, basig mga buwang na itong mga plato. Kinira akong paibnan niya, aning lata, kinira pong bagol. Ginabay ang pilaka, tuwing! Ang bata, nagkagis ang bagol. Ni kagis siyang bagol, ni hinlo ang bagol, unya, ni hinlo mo siyang lata, pinangutan ang anak, kung saan na nimong bagol na kung kanang lata, pakaunan ako nimo pa o paimnan ako ning lata. Amen? Because what we do will multiply. Unsay atong itanom, multiply gini. Amen? So unsay makita sa bata, ilahagit ni silang sundugon. Be careful mo nang magbantay ka kay unsay makita sa bata, maunay ilang i-apply sa ilang kinabuhi. Amen? Mao nang giingon, you will multiply with what you sow. Unsay imong gitanom, multiply gayud kini. Unsay imong gitanom, multiply gayud kini. Makita lima imong anak, nakakita ang lima nimong kabata, mao nila silang kinabuhi. Kay mao na imong gipakita. So ni multiply na ang imong gitanom. Amen. No? So inganay so nakita sa anak, grabe kay labdanon ang ginikanan.
Ay, manguha rin itag manok silingan para makaihaw. Amen. Ang manguha rin itag talong sa silingan aron makagulay. Manaka rin itag lubi aron makakaon og lubi. Dili atong lubi kay mao may gihimo ni Papa. Amen. Mao may gihimo ni Mama. Ang manguha rin itag tanglad silingan way panawid. Amen. No? Mao na it will multiply. Ang bata mao na gihibaw sa unahan. Mao na nahibaw sa mga bata. Pinadaghan kay kag bata ni multiply na siya. That is why no let us be careful ug unsay atong itanom. Unsay sama sa atong pagpili sa type of the variety nga seeds nga atong itanom, mao pud na sa ato ang kinabuhi. Amen. No? Because what you will sow will multiply. What we will sow will multiply. S-O-W. Unsay atong itanom, maunay mo multiply. Amen. Unsay atong itanom, maunay mo multiply. So kung pilion nato ang atong itanom, mo multiply kini sa atong kinabuhi. Amen. No? So kung imong gipili, ang imong itanom, nitanom ka og pagka palaaway, nitanom ka og dili mapinasayloon, gahi, no spirit of greediness, or spirit of hardness of heart. Kung maulay atong itanom, mumultiply na sa atong kinabuhi. Amen? No? Mumultiply ni siya, muhatag pagit ni siya. Kay maunay imong itanom, wala ka ni pasaylo, mudagan eh. Mubunga, may mo na kang Peter. May mo kang Peter. Tungod kay wa ka mapinasaylo na may mo kang Peter. Gahi kay ka, unya ka nang matandog na ka, masuko na ka, Peter na ka. Amen. O kung multiply pagit ni siya og daghan, unya mahimo na dai imong kasing-kasing bugat, naa kay spirit of heaviness, unya mahimo na dai kang restless, mahimo na dayon kang walay maayong maayong relasyon, maayong pagbati. Amen. Emotionally not stable na dayon ka. So mudaghan ni siya, mohatag ni siya spirit. Mudaghan ang spirit nga mubunga niini kung kana atong itanom. Ang spirit of unforgiveness. Kung kana nga seed atong itanom. Amen? Pero kung atong piliyon ang seed nga forgiveness, mo'y imong itanom ang spiritu, seed of forgiveness, liso sa pagkamapinasayloon ang imong itanom, mao na siya ang bunga niini. Daghan, multiply ni siya. Amen? No? Doon na kay malinaw nga kasing-kasing, malinaw nga pamuyo, malipayon nga kinabuhi. Amen. Daghan ang mahimong bunga niini. Mubunga ni siya og maayo, og maayong mga bunga. Amen. No? Unya daghang mga amiga kay mahimo man kang buutan. Amen. Tungod kay nagmapinasayloon ka. Amen. So let us choose what we sow, because what we sow will multiply. Amen? Unsay atong itanom, multiply kini igsoon. Unsay atong itanom nga liso, mudaghan ni siya. Kung imong gipili kana nga variety, kana nga liso, amo daghan mo na siya. Kana nga variety. Isa ka sako nga 160 imong gitanom, mudaghan na nga 160. Amen? No? So, kung 160 usa ka sako, mudaghan na siya, mahimo na siya og 100 ka sako na dayon nga 160. Amen. So kung nitanom ka pagkamanggihatakon, mudaghan pud na siya mo 100 ka sako nga pagkamanggihatakon. Amen. No? So multiply na siya. So mao na igsoon, let us be careful with what we sow. Bantayan nato unsay atong itanom igsoon. Amen. Because what we sow will will multiply into our life. Amen. Dunay equation sa math igsoon nga muhatag po ni siya og maayong lesson sa atong kinabuhi. No? Sa mathematics, bisan pag unsa kadako nga number ni ana, no? Muhatag ka 1,000 times 100,000 times 2,000 or times 1 million unya times 0. What's the answer? Zero. Ha? Zero. Zero, no? Oh, 1 billion times 1 million times 100,000 times 200,000 times 0.
Naparisan siya og zero. The answer is zero. Delikado, no? Sa unsa man na siya igsoon, it will apply into our life, even the spiritual aspects of our life, even into all areas of our life. When we have that zero area, amen, no? Dagan kay kag kwarta, dagan kay kag mga kabtangan diya, unsa pay daghan mo diya, daghan kayo ka og mga natago diya, daghan kay kang mga pinamalit diya, pero ang imuhang attitude zero. Unsa may result igsoon, dili kini mohatag og maayong bunga. Amen? Tod kay walay maayong pamatasan na aga. Di ka manggihatagon, daghan tuod kag kwarta nga na, no? Pero di ka mo pakaon. Daghan tuod kag kabtangan diha, pero gahi kay kang mohatag bisag piso. Makagawas man ang piso pero mapilo pa. Lisod kayo mo gawas ang piso sa imong kamot. Makagawas man tuod ang piso pero malumping pa. No? Nailang mga istorya mga grabe kayo na, bisag piso, lisod kayo makagawas sa iyang kwarta sa iyang kamot. Makagawas man tuod ang piso din sa iyang kamot pero lumping po. Meaning grabing piniitay, no? Grabing nakagawas ang piso pero lumping po. Meaning grabe, dili manggihatagon. Amen! No? Lisod kayong nakagawas ang piso. So, dili kini mohatag og maayong final product. Product is the answer to multiplication. Product is the answer to multiplication. Unsa nang product? Dili produkto ha. Produkto mo po na, product. Pero the other meaning for that, product is the answer to multiplication. Amen? So the product of 2 times 3 is 6. O, product ang tawag yan. The product of 5 times 2 is 10. O, magmatsa ta. The product of 20 times 3 is 60. The product is the answer to multiplication. Amen? The product is the answer to multiplication. So, depende sa unsay imong gi-multiply diya na, muna ihatag niya nga produkto. Amen? Muna ihatag niya nga product. So, ang imong gi-multiply diya, maayo nga seeds. Amen? Nindot kayo, no? Muhatag po na siya o equals, no, muhatag na siya o product nga nindot sa pagsoon. Multiply, mahatag na siya multiply nga dako nga numero. Amen? Pero kung maparisan gani na siya og zero, maparisan na siya og zero igsoon, dili ni siya muhatag og maayo nga product. Amen? No? So, ingana igsoon. In short, in real life, mahimo siyang mayabo. Imbis kay nindot na unta na to, tungod ani nayabo. Amen? No? Nahimong wala maayo ang dagan sa kinabuhi. So, ingana igsoon. Kung ato na i-consider na zero, kung wala si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, dili gini siya mohatag og maayo nga product. Amen. No? Bisan pagpila na kada unsa na diha ang imong gi-multiply, no? You have the assets, you have the unsa pa na diha, daghan na kay kag mga kabtangan, daghan na kay mga pinamalit, daghan na kay kag unya zero, wala si Ginoong Hesus times zero equals zero ang resulta niya na. Amen? No? Wala si Ginoong Hesus, wala sa equation gani si Ginoong Hesus. Ang tawag diyan na equation ano, kanang imong mga gipang plaster diyan na. Kung wala gani diya sa equation si Ginoong Hesus, equals zero gid result diyan na. Amen? No? So, kung wala siya diya, wala siya na imong partner, equals zero gid na siya igsoon. So, ato himuon nga ang atong itanom, no, aron kini mohatag og maayong product, mohatag og maayong multiply kini og daghan ang atong itanom, pilion nato ang atong itanom kadtong maayong bunga igsoon. Amen? Do kung naaman tay areas nga feeling nimo murag zero ni siya, nga dili angay i-partner sa imong gipang tanom, no? Nananom ka ani niya, murag naa ka ani nga pamatasan nga dili maayo pa. So ato nang i-surrender sa Ginoo. Amen. Because He can make it, He can turn it into
valuable. Mahimo na siyang valuable igsuot. Para sa imo, zero ko aning nga area ba? Na zero ko aning nga area, mura kusog kay ko mangaway ba? Zero kay ko na ini nga area. Guys, sige ko og unsa ka, sige daot kayo kung manghuna-huna usahay. Oh. Zero ko aning area. Ato na itukyan sige, Lord, help me in this area. Amen? Help me in this area aron dili mahimong zero ang akong product. Amen? Help me in this area. Welcome Jesus Christ into your life. Amen? Lord, help me in this area. Lord, kini nga area, zero gyud ko. Tabangi ko, Lord. Amen? Zero ko ni nga area kay di gyud ko manghatag, Lord ba? Dili ko mangyatagon kayo, Lord. Para sa ako, murag zero ko aning nga area. Lord, tabangi ko, Lord, na mahimo kong dili zero ni ini nga area. Amen. No? Kamay mo kong mangyatagon pa. Lord, kini nga area murag zero pa. Zero pa ko, Lord. So you have to confront to the area where you have that zero. You have to confront onto the area where you have zero. Amen? No? So imong susihon, imong subayon kung asa pa ka nga area nga zero pa ka. Lord, murag zero ko ini nga area. Kanang dili ko mo pasaylo dayon. No? Lord, help me na dili ko ma-zero nini nga area, Lord. Help me na mahimo na kong mapinasayloon. Na wala tay mahimo kung dili ka mo surrender ni Ginoong Hesus Ikson. Amen? Wala tay mahimo kung wala siya sa atong kinabuhi. Lord, kini nga area, zero pa ko. Dali ra kong masuko. Lord, kini nga area, zero pa ko. Dali ra kong mangaway. Lord, kini nga area, zero pa ko, dili ko mo pasensya dayon. Amen. No? Lord, kini nga area zero pa ko kay masilos pa ko. Lord, kini nga area zero pa ko kay maghuna-una pa kog di mao sa akong partner. Na text mate. No? Lord, kini nga area zero pa ko kay malibang pa kog silingan. Wala na dire. Lord, kining area, zero pa ko. Ano kang zero pa ko ning area? Oh, I do not know. Asa pa ka zero, Ikson. But it's not too late. No, dili pa ulahi ang tanan. Turn it over to the Lord. Let us turn it over to the Lord. Maaring, I know we are not perfect yet. Ang matag-usa ka na to, doon na pa'y zero. Naay nahimong zero pa na tong area. Amen? No, para mahimo kitang multiply o maayo nga bunga, no, mo-bear more fruits, mo-multiply o muhatag o daghan nga maayong bunga, ato tanawon kung saan ta zero nga area. O maunay atong isurrender sa Ginoo. Amen. Ato nang isurrender sa Ginoo. Unsa pa ka nga zero nga area? Lord, murag zero ka ani ba? Sa akong panguna-una, sige ra kog panguna-una akong silingan, daot akong panguna-una. No, dili maayo pirma kung nauna-una na nila. Lagi kinawang guro na ay, ha? No? Or guro nang di unsa ka na niya ba nagakwarta man gyud siya? Imposible. Ingana, no? So imong panguna-una daot pa. Ato nang isurrender sa Ginoo. Ginoong Jesus, help me Lord with this area ning akong panguna-una. Ding ako ang unsa pa na pagpati. O dali ra kayong masuko or dali ra kayong musilos ra dayon unsa pa na igsoon. Lord, zero kinini nga area kay gahi kay kong manghatag. No? Gahi kayong mo abri ang akong mga kamot. Gahi kay mo release ang akong mga kamot. Lord, help me in this area. Amen. Lord, murag zero pa ko ani nga area kay kwintadura kayo ko. Isipan kayo ko. Amen. Oh, Lord, help me in this area. Tabangi ko, Lord, kini nga area nga ako ning ito isurrender diha nimo, God, aron mahimong muhatag ang akong kinabuhi o maayo nga mga bunga. Amen. Aron ako mo-multiply unya ang resulta ang akong mga bunga mahimong ikaw mahimuot, ikaw mahimaya, Lord. Amen. No? So di ba nindot kay makita nato kay ikaw mo-multiply magyud ka unsay makita sa imong mga anak ilan ang buhaton. Amen? So akong nakita ning akong mga anak usay ila po kong mawalihan through their actions. No, ingon na dai nang isa. Ma, ako ning tagaan si ko ana ni ma. So akong nakita unsay ilang nakita diri nako ilan ang gi-apply. No? Kanang ilan ang kaunon ila pagid nang ipanghatag. Anang muana kang ginikanan. Unsa man ro? Panghatag na niya, panghatag. Unsa man na kyan?
ipanghatag niya, ikaw ni palit kay ipakaon nila, ipanghatag mo po nila. No? Grabe yung pahalay mo palit. O palit ba ni mahal kayo? O gano? Ro, niya karon mahal kayo, hoy mo ipalit pagawan. Ano man mo makaon ro? Ako hatag ma. Ako hatag. Gihatag niya. No? Gihatag niya ang imong gipalit nga mahal. Oh, so, ganun pa man, imong nakita, nalipay ko, kay naa sila spirit of pagkamong gihatagon. Amen? No, bisan ilan itong kaunon, gipanghatag, asa na imong mga makaunong? Urot na mahatag na ko. No? So, ingana, mamultiply ka, unsa ka. Kung nakita sa bata, gay ka manghatag, delikado na, ikson. Wala ngayon yung pakita ang mga bata. Amen? Na? O, makita sa bata nga, imong silingan na ngayon, nga imong gingan, ay, sige na kang pangayo. Kung sa bata, maupun na yung buhaton. Amen? Na? So, mamultiply ka, ikson, mamultiply ka. That is why, let us make sure na nga atong final product maayo. Amen? Atong imuon, with the help of the Lord, with the guidance of the Lord, with the help of the Holy Spirit, with the help of Jesus Christ, ang atong final product mahimong maayo. Amen? Mao na let us choose the seed, atong pilion ang liso or ang variety sa seed nga buhatag og maayong bunga. Nga multiply kay multiply kini siya. Because what we sow will multiply. Unsay imong itanom multiply gyud ni. Amen? So pilia, sa isa, no, unsa ni siya, usay, kay tanong, usay, mo na, akong giingon, usay, mawalihan ko sa akong bata. Kay, mura og usay, naapatay spirit of greediness. Amen? Na ang mga bata na to, muwali na to. O, dunay silingan na to, makawali mo. Dili man in words, but in action. Amen? Dili man in words, but in action. Mahimo kang matudluan nila through action. Mahimo kang mawalihan nila pinaagi sa action. Amen? No? We need to choose. We need to choose the seed of the kind of seed nga muhatag og maayong bunga igsoon sa atong kinabuhi. Amen? In Matthew 26, Matthew 26, 38 to 39. Ingon siya diana, then Jesus went down to the olive grove called Gethsemane. Unya si Jesus, miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Gethsemane, kuyog sa iyang mga tinunan, ug miingon siya kanila, paglingkod ka mo dinhi samtang muadto ako dito ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo ug mibati siya dakong kagool ug kahingawa. Unya mingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabiling ka mo dinhi ug pagtukaw uban kanako. Minakaw siya sa unahan niya pa sa yuta ug nagampo nga nagingon, amahan ko, kung mahimo kuha kanako kining kupa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo. No, ingon siya diyan, my Father, if it is possible, let this cup of suffering be taken away from me. Yet, I want your will to be done, not my will. Amen. So, unsay gitanom ni Ginoong Hesus? Seed of sacrifice. Amen? He sow a seed of sacrifice. Iyang gitanom ang liso sa pagsakripisyo. What he sow, nahimong ni-multiply. Kaya nitanong siya sa liso sa pagsakripisyo sa iyang kinabuhi, ni-multiply kini, nidagan kini, mauna kita karon. Amen. What he saw is being multiplied. Amen. Namatay siya.
Namatay siya, nabanhaw, og nahimong ni-multiply og daghan. Amen. Mao na kita karon. Ni daghan kita because Jesus Christ sow a seed of sacrifice. Amen. No, iyang giagwanta ang tanan. Iyang gitiis ang tanan. No, ang mga pag-BBI, ang mga pagpasakit sa iya, ang mga pagdagmal sa iya, ang mga pagbunal sa iya, no, ang mga kasakitan, ang paglansang sa cross, iyang gitiis ang tanan. Amen. No? Iyang gisakripisyo, iyang giagwanta ang tanan for alang sa kaluwasan kanatong tanan. Amen. For our salvation. Aron mahimo kining muani og daghan. Muani og daghan, muhatag og produkto nga daghan. Amen. So mao to igsoon. A simple sacrifice, sowing a seed of sacrifice, nihatag kini og bunga nga mao daghang kaluwasan sa daghan kaayo nga mga katawhan in the whole world. Amen. Salvation of people around the world. Mga tao nga midawat ni Ginoong Hesus ug nituo ni Ginoong Hesus. No, nituo sa kamatayon ni Ginoong Hesus, nahimong nangaluwas. Amen. Nahimong nakadawat ni Ginoong Hesus. Amen. Og nahimong mga anak, mga sumusunod ni Ginoong Hesus. Amen. So sowing a seed of sacrifice, dako kini kahimuan igsoon. Amen. Parihagod sa mga ginikanan, ihalimbawa. This sow a seed of sacrifice. Mga anak, bulan-bulan na sa tarunha kay nag-eskwela si Kuan. Amen. O gipadana ko sa allowance or unsa pa kadiana. Unsa pa gisakripisyo igsoon sa imong sa ginikanan. Amen. No, so you sowing a seed of sacrifice. Sacrifices nga nihatag kinig bunga o maayong bunga igsoon. No, ang gihimo ni Ginoong Hesus mao na iyang gustong ipakita. No, iyaning gihimo aron kini atong sundugon. In John 13, niingon siya diana, unsay akong gihimo inyong kining i-apply sa inyong kinabuhi. Ako kining gihimo aron inyo kining i-apply sa inyong kinabuhi. Amen? Ngatong time nga gihugasan ni Ginoong Hesus ang mga tiil sa iyang disipulo, nainom dumato, nikuha siya og planggana. No, iyang gibangos ang tuwalya sa iyang hawak. Unya gikuha niyang planggana nga naisulod tubig. Unya iya dayong giduol si Pedro o gihugasan niya ang tiil ni Pedro. Amen? No? Gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinunan. Unya unsa dayon niyang giingon sa katapusan? No? Ako kining gihimo kay aron inyo ang sundugon ang unsay akong gihimo. Amen? So gipakita ni Ginoong Hesus unsa ang pagkamakaobsanon. Amen? Unsa ang pagkamakaobsanon. Because He know who He is, nasayod siya kinsa siya, nasayod siya asa siya paingon, nasayod siya unsay naa niya, maotong nahimo niya bisan ang ordinary nga mga trabahon, ordinary nga mga buluhaton. Amen? Because Jesus Christ nyo, nasayod si Ginoong Hesus, nga pa mo saka siya sa langit, nasayod si Ginoong Hesus, nga mobalik siya sa iyang trono, nasayod si Ginoong Hesus, nga ang gahom gihatag sa iya sa iyang amahan, nasayod si Ginoong Hesus ni anak. No, upon knowing that, motong nahimo niya bisan ordinary nga trabahon. Amen. Bisan hugaw sa pananaw sa tao ang pagpanghugas sa tiil sa iyang mga disipulo, hugaw kini pero wala kini bili, wala, it doesn't matter. No, dili kini mag-matter kang Ginoong Hesus because nasayod siya kung asa siya paingon. Mao pud na kita sa atong kinabuhi. Amen? Nasayod kang iya ka sa Dios, nasayod kang anak ka sa Dios, nasayod kang sumusunod ka ni Ginoong Hesus, nasayod kang irediro ka ni Ginoong Hesus, iredira ka ni Ginoong Hesus, nasayod ka nga mahimo nimo siyang makauban sa gingharian, sa iyang gingharian, sa gingharian sa Dios. Mao na bisan ang gamay nga ordinary nga mga trabahoon, mahimo nimong mahimo. Tungod kay nasayod kag kinsa ka o asa ka paingon. Amen? No? You know that I am of the Lord, I belong to the Lord, I am of God's. No? Iya ko sa Ginoo, mo na bisan og nanilhig ka diani. Ordinary na naigsoon. Amen?
ordinary na, pero dako ng kahimuan diha sa gingharian sa Dios. Amen. No? Ang paghimo og mga gagmayng butang dako kini kahimuan diha sa Ginoo. Because ingon si Lord, if you are faithful over little things, I will make you ruler over many things. Naana pud ang multiplication. Amen. Nigawas na po ng multiplication. If you are faithful over little things, you will become a ruler. I will make you. Jesus said, no? Jesus said, if you are faithful over little things, I will make you a ruler over many things. Amen. No? Meaning, kung matinud-anon ka sa gamay, kay himuon ko ikaw tugiyanan og daghan pa. Amen. Kung matinud-anon ka sa jutay, himuon ko ikaw tugiyanan tagaan og daghan pa. Hello, Higala. I hope you have been blessed with the life-saving words na iyong napakinggan. And I will take this moment for those who have not received Jesus Christ yet into their life. Just repeat this prayer. Repeat after me, or just follow this prayer. Asa man imong nahimutangan, wherever you are, whatever you are doing, as you are watching this over, just repeat this prayer. Lord Jesus, forgive me of my sins. Come into my heart, and I will make you my